Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni nagpostang sugilanon, P.S. Love You. Ug nahinumdum na ko sa tanan. Unsa? Nahinumdum ka na? Kinusalan? Dito sa ospital. Unsa? No, Piolo, no. Namagak siya. Ako ang tinuod nga si Piolo. Baka ko na siya, ma'am. Gusto lang na siya nga muilog ni Mugikan ako. Ako ang tinuod nga Piolo og dili siya. Ha, mao di ay. Karon nakasabot ako. Kung ngano gingon niya ang imong hitsura karon. Gisuwayan ko nimo sa pagsuon. Lakip na ka kong lihok. Ayaw sig pamilawa, ma'am. Ako kini. Ako si Piolo. Paulo, husto na! Dad, nakasabot ko. Nga mas pinangga nimo si Paulo. Kay nako, kay karon lagi ta nakita. Pero lakip pa ang babae nga akong gimahal. Imo pang ipalayo na ako. ang ilang balog o kitsura. Lakip na ang ilang sinultihan. Kung mas pinangga nimo si Paulo, kay nako daddy. Pasag din na lang ko ninyo nga makabiya. Uban ni Ma'am Denise. Gusto na ko magbalinahon. Uban niya balik sa syudad. Ma'am, ikaw na siya mapagpamakak. Ma'am, nakita nimo ang panghitabo, di ba? Ako ang ilang gitabangan. Tanawag ako naong. May mga bunog ko. O nabtan pa nimo si daddy nga. Nagtiyo na ako, di ba? Sa imo paminaw. Makahibo ka si daddy sa pagtiyo ni Paulo, di ba? Dili. Cut the crap, Paulo! Ma'am, pumaninita na, ma'am. Isulti ko na niya nimo ang gusto kong tag-isulti nimo niya itong adlaw nga nahugos pangpang. Piolo! Ikaw si Piolo! Damn it. Paulo, husto na si mong pagpakaroon ingnon. I guess wala ko mahimo pa. Piolo, dali na. Mamiya na tagikan din eh. May angay kang masayran. Ma'am. No, di ka lagotob. Don't you move an inch, bastard! Paulo! Oh, dili ka magyud mo, hunong! Paulo, please! No! Not until mamatay kining akong karibal sa tanang butang. Paulo! Paulo, please! Maluoy ka! Husto na! Hunungan na nang imong gibuhat! No, baby! Mahunong na kining tanan kung mawa na kinitawhana. Hala, mohunong lang tingali ko, oy. Dili lang mo na kumupadayon o saka. Dinihila man ko tunga-tunga sa hagdanan kutob. Kaya murag kahagbungo naman ko sa pagkurog sa ako mga tiil. Huwag ako kamot. Murag dili hapit makakupot sa rili sa kilid sa hagdanan. Dininalapagin ko. Babalik na lang ako kanaog, oy. Kaya wala sa tisipa Trinidad. Si Tinoy kanang akong nalantawan gikan dinhi sa kunay mutangan na nagabuyot sa salog gawa sa pultahan ni Sir Orlando. Kinuko ko. Pasilan, murag wala naman ka na siya magalihok. O, Diyos ko! Nagkadugo siya! O, sala na kina. Dili na bugawa sa halos ang agwag tingog. Ma'am Dines! Day! Pahawa na niya, Day! Paulo, please! Ayaw, Paulo! Please! Then choose me. Ma'am, shut up! Piolo! Damn it, Paulo! Gibunala nimo sa puan sa imong pistola ang imong ison! Shut up, Dad! Ang tingog lang ni Denise ang gusto na kong mabati karon. So, shut hell up! Nagkadugo na ako ni Piolo. Paulo, husto na! Husto na! Then answer me. Dili ko magduha sa pagpatay ni Tawhana. Kung masayop ka karon sa imong tabag. Ma'am. Kung ako ang imong gipili, then don't cry. Come and kiss me. Come, baby, and kiss me like you used to. Ma'am, ayaw. Shut up! Ayaw! Husto na!
Ni Ana, midaol ako. Hunungin na siya sa pagdapat. Ni Ana. What the? Buhin siya, Daddy! Ayaw itubog sa iyong ang pistola! Buhin si Dennis! Animal, sakit sa akong samat, sa akong kilid. Yolo, anak! Mahawa niya! Nagtagubot na sila. Nagunay na. Talon, maul kini ang tugay ko nang ipaabot nga higayon. Yolo, kung sabay mong ipabot, marug na, upiya na gikan niya! Daddy, buhin si Dennis! Dili! Musaylo ako, anak. Kung dili ko ka na, mahimong buhato. Mas mahinungdanon alang nako ang imong kalawasan. Shit, Daddy! Matatsan mo lang gani bisag gamay si Dennis! I swear to God, I'm gonna kill this bastard! Wes, mamatay usab kining babayana. Buhin si Dennis! Og, pasagdan ko na sab nga makabiyak kinitawhan na! Ano, Yolo? Stand you bastard! Oh, nana, nakabarog na siya, Daddy. Buhin na si Dennis! Niya na, wa ko na siya kupti. Masagdi na silang makabiya, Paulo. Masagdi na sila. Libre na siya makabiya. Pero nga nung nagtiyon kagihapon ako, Daddy. Yolo, biya na kamo ni Denise, gikan din eh. Magdali! Daddy. Go! Oh, Piolo! Piolo! shit! Nigkakus ka niya! Patyun mo ka na tawana! Oh, shit! No! Dad! Dad! Anong bibabag ka? Dad! Dad! Tito! Yolo, I'm sorry, son. Daddy! Dad! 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 Anong bibabag ka man? Oh, that bullet is not meant for you! Daddy! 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 Dad! No! No! Daddy! No! Dili ka mahimo mamatay! Dili ikaw ang gusto kong patiyon! Dili ka mahimo mamatay! Kinuha ko! Wa na siya lihok! Dad! You bastard! Ikaw ang nakaigo ninitanan! Malinahon kami! Until may abot ka sa among kinabuhi! Busa angay ka na mamatay! Ha? Uban ni Daddy! Ayaw! No! Ayaw pagbabag, Dennis! Laki pa ikaw! Andam mamatay alang ninito, ha? Paulo, husto na! Unungan na ning tanan! Ikaw na! No! Please! Matapos lang ganitanan, kung mamatay na kinatawa na! Bes! Pusila na lang sad ko! Baby! Dennis! Ayaw! Pahawa sa ko! Ato ba nga? Dili! Kung mamatay ka, magtungan tagduha! Magpakamatay ka gid alang ninitaw, ha? No, you won't. Dili ko musugot. Pahawa niya! Ayaw pagbabag siya nga tubangan! Pahawa! Paulo, ayaw! Dili ko! Pahawa! Dili ko, Paulo! Diha ka lang! Kay patyon ko na ninitaw, ha? Huwag magbalinaw na unyatang duha! Ayaw! Kay galaan at ang tapos ang sumpay ni atong sugilanon, P.S. Love You. Kini maong sugilanon gisuwat ni Martis Barba Albores, ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes, Spanner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurra, dalit sa RMN Production Center. Oh my God, ang sakining. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!